Gipating babaw ang mga bisdak atol sa Coronation Night sa Misters of Filipinas 2022. Kay tulo kanila ang napiling morepresentar sa atong nasod sa managlahing mga international male pageantries. Atong ibida ang ilang istorya, pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Di lang usa, kundi tulo ka mga proud Bisaya ang nanghawd sa Misters of Filipinas 2022 nga gipahigayon sa kauluhan. Ang napiling grand winner sa Misters of Filipinas 2022 mao ang garbo sa Ormoc City, Leyte nga si James Reggie Vidal. Siya ang muwarawara sa atong bandila sa Man of the World 2023, bit-bit ang iyang advokasya sa sports and wellness. Mapasalamaton si James sa iyang mga supporter, ilabi na sa iyang pamilya. And I dedicate my success to my family po, sa mga relatives na ko dito sa Cebu and Ormoc, and also sa akong team BNB Model Cebu Sad. Napasalamat sa kanila kay ila jud ko gitabangan sa akong journey this MOF 2022. Laing duha ka mga bisdak usab gikan sa Sugbo ang napiling makigtigi sa duha ka mga international male pageants. Usa na niini si Michael Angelo Toledo, representante sa Dakbayan sa Sugbo, ang midaog isip Misters of Filipinas Fitness Model World 2022. Gikatakdang mulupan siya sa nasod sa Vietnam sunod tuig aron suwayan nga dadon sa nasod ang maong titulo. Gawas sa corona, tuyo usab niyang mapalanog ug madungog ang iyang advokasya kabahin sa men's mental health. I just want to thank all my supporters from day one for believing in me and trusting me to win the title in this national event. And I want to thank firstly God for giving me this opportunity. And without Him, my journey would cease to exist, and all the glory is up to His name. Samtang wa usab nagpauwahi ang kandidato sa Tuburan Cebu nga si Mark Obado, human midaog isip Super Globe Philippines 2022 atol sa Misters of Filipinas Coronation Night. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.